Sa atong unang pagbasa, gihisgutan nga ang Ginoo mao gyoy atong dalangpanan. Siya ang atong bato, lig-on nga dalangpanan. Unya niingon sa diri sa atong ebanghelyo, ang balay nga gitukod diha sa bato, bisan pag-unsaon, pagdamag sa hangin, mga bagyo, mga baha, di gyud siya matumpag or mahugno tungod kay gitukod diha sa bato. Lingiay mong tupad na inyong balay naa sa bato. Na, gitukod bas bato inyong balay? Na nya unsa may kuan ani, unsa may lungtad ani niya? Kana bang tinuod nga pagtuo mao ra ginay gikinahanglan aron makapasod nato ngadto sa langit? Ningon si Jesus sa atong ebanghelyo, "Dili tanan nga nagsangpit nako, 'Ginoo, Ginoo,' makasulod sa gingharian sa langit." Dili tanan. Nilain na sang lingi sa imong tupad. Ingna ni simba man ka, siguro na kang malangit. Ingna ko no. Mo na daghan kay nato kasigig simba, ako sigig misa, sigig serve diri, basa diha, kanta, ana, sulob-sulob pa na mga puti, mga brunda. Siging Christmas party kay organisasyon lagi ko no, sulob-sulob ang ilang mga uniform dinhi simbahan. Nya padung dahil sa impierno. Lisod no? Sige tagsangpit sa ngalan sa Ginoo, nya maimpierno di ay. Unang dili igo ang pagtuo. Kinahanglan ang pagtuo tinuod gyud. Ug unsa may tinuod nga pagtuo? Kanang maminaw ta ug motuman sa pulong sa Dios. Maminaw, motuman. Igo ra gaytang maminaw nya di motuman, ang ihingan sa Ginoo nato buang-buang. Ug wa gyud buang-buang nga makasud ngadto sa langit. No nang paborito na kong term, buangon. Gilain na sang lingi si mong tupad. Ang di mo lingi, buangon. Ing na ing na dili ka magsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Ing na ba no? Di ka mo supak. Kita na ba ang sagad gid natong dali kayong supakon kana gyung sugo sa Ginoo. Nya ganahan kay tang motuman sa sugo sa tao. Ah, pananglitan ka na lang moingon ang Ginoo, "Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad." Nya ang tao moingon, "Ang utang dapat bayaran." Hay may inyong ganahan ana sundon? Okay, tubag. Oh, wa na mo tubag. Kanang moingon ang Ginoo, "Higugmaa ang imong kaaway." Nya ang sugo sa tao, "Patya ang imong kaaway." Kay basig maunhan ka. Eh, hay may inyo anang kuan, sundon. Oh, kanang moingon Ginoo, "Pasaylua ang nakasala nganha nimo og kapituan kapito." Pero ang tao moingon, "Ayaw pasaylua kay mag-anad na." Disiplinaha sad, patagma sad, pailha sad. Oh, ana, mao na ato. Ya, hay man inyong gisunod ana be. Ah, kanina lang ingon ang Ginoo, "Ipanghatag ang imong kwarta ngadtos mga kabos." Nya ang tao moingon, "Tigom gyud kay para na sa imong future." Di hay may inyong sunod ana be. Na. Wagi ayo, di gid mo manubag. Hala na mo diha. Unya unsa may resulta? Basta dili ganita qualified nga mosud sa langit, ang mahimong bunga ana, ang kinabuhi nato dinhi sa yuta, gubot, gubot kaayo. Basta magsunod ganita sa pulong sa tao nya magsupak-supak tas pulong sa Ginoo, gubot. Ngano man? Kay kining mga yawan-on nga mga butang sa kalibutan, mao man gini ang mohasmag nato, mao man ni ang magsigig hasmag. Nya nanginhanglan man tag kalipay, kalinaw, kahiusa, sa pailain, kauswagan. Nanginahanglan man ta ana, nanginahanglan sa taog maayong panglawas, taas nga kinabuhi. Ana man mga tiwasonon kay naong dinhi, magsige lang yapog paana. Gunitan pa akong kamot og naay breast cancer, gunitan pa akong kamot, pader, pader, pader. Itapion man on resdugan, mag-iking-iking sa ko. Kay naa lagi kuno siya breast cancer. Ang kuya og naay cervical cancer. Dadon sa ni akong kamot kay pablisingon. Gusto jud kay ta ana, kana na ang long life, gusto kay tag healing. Pero unsaon man paglihok aning kalinaw, kahiusa, kauswagan, healing ug uban pa kung magsupak-supak ta sa pulong sa Ginoo nga maoy tuburan aning tinuod nga kalipay, kalinaw, kauswagan, kahiusa ug kaayuhan? Wa. Mao na nga mingos Kristo kaning iyang pasabot ani nga matumpag, mahugno, mao na na nga ma-stress ta, magdepresyon ta, ang uban maghikog na, hugno, wa na. Wasak, matud pa sa Tagalog. Wasak na wasak, nagigiba. Oh, ana. Tagalog sa tagpanagsa. Nilingi ay imong tupad. Ina, kumusta imong buhay? Kumusta ang iyong buhay? Ina ka na. Matibay o sira-sira? Ah, ke sira sira. Unsa to nang kanta? Whatever. Ke sira sira, sinira sira sa mga pagsubok sa buhay, mga anak. Dili ta kasagang sa mga damag sa yawa. O na diha sa ato ro mga leaders na daghan diha nga natintal sa yawa. Way mga baruganan ang ilang kinabuhi isip mga political leaders, naglutaw sa bus. Way lig-on nga baruganan, nagpaling-paling, karon di adiri, sunod di ana sa diri. Karon di adiri, sunod to ana sa didto, depende lang og asa guruyon sa kwarta og sa gahom. Way baruganan. Ang kaniadto kanimoy gidaig, karon na sad iya na sang gisaway. Pastilan kaniadto iyang kuyugan, iya pag yung i-promote, iya pag yung isangyaw, karon iya nang dauton, iya nang patyon. Mga way baruganan. Dili ka barog kung dili subornohan og kwarta og mga pasalig sa gahom sa laing mga tao. Luoy kayo. Si Kristo, mga igsoon, gibiyaan sa tanan, pero nagpabilin ang iyang baruganan nga nag-ingon, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi." Iya gid nang gibarugan. Nya niingon ang mga Hudiyo, "Sige, kinabuhi makakab. Bitayon ka na mo sa cross, tan-aw na tog di ba ka mamatay?" Ah, wa gyud usba ang iyang statement. Nya namatay si Jesus o wa? Pagbitay nila sa cross, namatay si Jesus wa? Kusga. Ha? Galalis ra bang uban na to mga eksperto ana sa mga eksperto na to sa Biblia nga usahay tawgon pa nato og defender of our faith. Naglalis hangtod karon, ambot nagdaog na ba na sila. Di na lang sa kumuhatag og akong statement, bahala na mo diha. Basta motuo ko nga wa mapakyas ang gibarugan ni Kristo. Kay iya masatong gisumpayan, kinahanglan kong mamatay aron mabanhaw Kinahanglan kong mamatay aron maluwas ang mga patay. Kinahanglan kong mamatay aron mabuntog ang yawa. Iya man ang statement, santo pa namatay gid siya, pero nabanhaw. Ug maoni ang lig-on kaayo nga bunga sa atong pagtuman sa pulong sa Ginoo. Masakitan ka karon, ikaw na usab ang malipay. Kana bitang pulong sa Ginoo, ang nagpaubos ipataas. Ang sa to'y sunod, ang nagpataas ipaubos. Bisag tan-aw nato sa atong mga political situations, ayaw lang sa atong kinabuhi, political sitwasyon sa atong nasod. Dinhi sa atong nasod, sa inyong na-experience, labi na kamong mga kanini ang parehas nako nga tiwasono na. Sugdi lang pag una-huna niadto mga 1960s, 70s. Tanawa, kasagaran yung iisa sa katungdanan kadto yung gidaog-daog. Abisan sa atong mga sports, o tanawas Manny Pacquiao, sigihag yubit, sigihag tamay, tulisokon pa, bugal-bugalan pa. So congratulations to Manny Pacquiao sa boxing. Iyang napakita ang pagpaubos, ang pagdawat sa mga bugal-bugal, mga yubit. Nganlan pa siya og musmos o sana kanang bata ba. Pero tumba man ang katong niingong dakong tao. Tumba man, nangahiwi man. Siya sa knockout sad siya usahay. Pero di gyud mo undang. Balik ra gyapon, daog lang gyapon. Ngano man? Tungod kay lig-on ang iyang gibarugan nga basta magpreparar lang, magtinarong lang gyud sa training, tuuhan lang gyud ani mong imong coach o ang imong trainer, doon nagi maayong sangputanan. Pero magsupak-supak ka sa imong trainer, magsupak-supak ka sa pulong sa imong coach, doon na gyud kay sangkuan nga kadautan. Ang atong coach, ang atong trainer, mao gyud si Kristo. Nya unsaon niya pagpadayon sa iyang pagtudlo nato ang iyang pulong. Una, diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon diri, bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Gi, lingi imong tupad. Ing nanianhi man ka, kinsa ngalan imong gida? Kinsa ngan imong gida? Bulahan man ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Karon nianhi man ka simbahan, kinsa ngan imong gida? Oh, mao na. Ako ni ako dinhi ni barog, dili ang akong pagka Father Siano akong gida. Ang akong pagkapari nga gisugo sa Ginoo. Nya kay ako may pari nga gisugo sa Ginoo nga mumisa ninyo karong orasa, karong adlawa, mao nang ako sang isulti unsay gusto sa Ginoo nga mosulti pinaagi nako. Pamalit mo og slot. Usa na sa isulti. Ngano man, aron dili mo magsigig higugma ang pagtigom sa kwarta, ipaambit na ngadto sa uban. Tabangi ang inyong mga silingan. Pasayloan na ng inyong gidumtan. Pasayloan na. Undangan na ng inyong mga sugal, hubog-hubog, puyo-puyo, kabit-kabit. Ayaw glaom na kanang imong pagpangabit makalipay na nimo. Ayaw paglaom nga kanang inyong pagpuyo-puyo maghatag nagkaayuhan sa inyong kinabuhi. Why Ginoo diha? Musangko ranas kadautan. Pakasal, pangumpisal. Mao na karon Advent season. 4 man ni ka Domingo ang atong pagpangandam, first Sunday pa man ron. Karong pitsa 8, mao na sad ang birthday ni Mama Mary, dako kay na natong solemnidad, pistang iglilihi. Unsa man na? December 8, unsa na nga pistang iglilihi? Oh, Immaculate Conception. Unya kay maigo man siya sa atong second Sunday, ang atong simbahan may desisyon nga adto siya i-celebrate ang atong pistang iglilihi sa petsa 9 inig Kalunes. So mao na ugma na atay Triduum ang ato mga misa, Triduum Mass na para sa Immaculate Conception nya. Inig Kalunes magpasidungog ta sa pista sa Mahal nga Birhen. Ang Immaculate Conception, nagpaila nga si Maria, pagsugod pa lang niya, gilimpyuhan sa Ginoo. Wa siya tagai og original sin, gipanalipdan siya. Og kining maong immaculate state ni Mama Mary, iya gining na maintain hangtod gyud nibalik siya saka ngadto sa langit or pagpasaka niya ngadto sa langit lawas og kalag. Nganong na-maintain man ni Mama Mary? Tungod kay iya gyung giangkon, "Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong." Wa gyud matintal si Mama Mary bisag usa ka sa. Ngano man? Kay nagtuman sa pulong sa Ginoo. Ang iyang kinabuhi nakasentro diha sa bato. O kinsa to ang bato? Ang Ginoo. Muna kining atong slots, ato ning hotdog palit. Ayaw isentro sa kwarta ang inyong mga paglaom, isentro sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Nya kiningon man Ginoo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Salamat nga nipaambit na mo diri. Ang atong SBF dag nga slot para sa kumbinto niabot nag 45,238 ang atong halin ka slots, napay 14,762 ka slots nga available niya, tag 500 pesos per slot ni. Mao na ako hangyo, no? Usa lang ka slot kada karong buwana ba, usa lang ka slot kutob sa December 25. Pagpalit lang og 500 pesos kamong tanan nga gustong malig-on diha sa Ginoo. Nya ang ato sang CTUMM para nis atong pagtukod og mga balay, nanay 64,119 ka slots, 5,881 na lang gyud ka slots. Hangyo ko ninyo, hotdon tani karong kutob karong Domingo. Kuha na lang Bernis, karon Huwebes, Bernis, Sabado, Domingo, upat ka adlaw. Ato ning hotdog palit, tag 100 pesos lang ni. Open ang akong GCash, open ang GCash ni Brad Bernardo Jacobi, Remedios Ocaba, Hinara Laborte, kanilang mga GCash mo'y sudli. Ayaw mo suod anang mga Rosemary, unsa pa na diha, kay mabudol, ma-scam mo ana. Unya, ang ato sang lugaw para sa Misa de Gallo, 63 man to kabuok, tag 3,500 na nasa tay halin nga unom ka slots, 57 na lang ka slots, 57 na lang ka 3,500 para sa ato ning lugaw sa Misa de Gallo. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Praise the Lord. Praise the Lord. Nya sa atong pagtampo aning atong mga kwarta, ginagmay, dinagko, nganhi sa simbahan, nya gamito nato sa katilingbanong kalihukan, mao ni ang makapalig-o nato. Kay kung dili ta connected sa simbahan, ato-ato ra gyud ang atong kinabuhi. Bisag naa pa kay billions, naa kay millions, wa gyapoy meaning ang imong kinabuhi. Dili ka malipay, pirmi gyapon kang kuyawan, pirmi kang kulbaan, pirmi kang bugatan sa imong pagbati. Pero niya ka connected ka sa simbahan, imo yung ihatag ani sa simbahan ang imong suporta 100%, tagaan sa kas Ginoo, dili 100% times 100 times. Pila man ang 100 times? Pila na ka percent? Nanglitan ang imong piso mahimong 100, pila na ka percent? Moingon kang 100%, mahitabo sa imong piso, mahimo ra na siyang 2 pesos. Kung 100% ang imong madawat, ang imong piso mahimong 2 pesos, pero kung ang imong piso mahimong 100 pesos, pila man na ka percent? Assignment na ninyo, ha? Assignment. Compute na. Ang imong 10 pesos, mahimong 1,000 pesos. Pila na ka percent? Kung ingon ka 100%, ang imong 10 pesos, mahimo ra ng 20 pesos. Pero ingnon nga ang imong 10 pesos mahimong 1,000 pesos, kana, something. Sige, kamo na lang anay, multiply, ha. Og pila na siya. Pangitaa, pila ka percent ang iya uli sa Ginoo nato. Kaya ang iyang gigamit, 100 times ang iyang iuli nato. Dili 100%, 100 times. Mao nang kamong ni donate dinhi, ang inyong kalipay 100 times, ang inyong kalig-on batok sa mga tentasyon 100 times. Na ni testimonya nako, di ko katuo nako, Father, nga makabiya ko sa akong sugal kay murag ako na ginang kinabuhi ang sugal. Pero sa sige na kong donate diya simbahan, ni aktibo na ko diya simbahan, nawa gyud ang akong gugma aning sugal. Oh, ana, nawa. Ang iya sang sa unab, sige sa siyag gamit ani mga babae, iyang asawa pirmi lang maghilak. Karon sad sige siyag palit dinhi og slot, sige na siyag paminaw sa tungwali, ang iyang asawa perti ng lipaya, gibiyaan na gina niyang pamabay. Pagkanindota. Mura bag malig-on ka ba? Na ay mo remind nimo. Mao na siya ang gahom sa pulong sa Ginoo.